Litang Espesyal. Mga putsukan pero gihatag ang legal rights. Atog kuhaon nga report ni katropang Raybags. Sa makasaysayang lakang alang sa kalikopan makatropa, ang putyukan o kining stingless bees sa Peruvian Amazon ang pinakaunang insekto sa kalibutan nga gihatagan og legal rights. Pinaagi sa ordinansa sa probinsya sa Tipo o lungsod sa Nauta, giprotektahan ang kapin sa 175 ka mga species sa putyukan nga giila nga adunay katungod nga mulungtad og mulambo sa limpyo ug luwas nga palibot. Sa ilawom sa balaod, mamahimo nang amusang atong kaso ang tao alang sa kaayuhan sa mga putyukan. Kini nga lakang mga katropa giisip kini nga turning point sa Rights of Nature movement. Dili lang sa polinasyon, importante ang mga putyukan apan bahin usab kini sa kultura sa indigenous community sama sa Asyanika ug Kukamiria nga dugay nang nagtutok kanila isip pamilya ug gigamit ang daghan ni isip tambal. Ay mao sa di ay. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan nga grabe kahapo sa lawas ug wala nagyoy igong energy panahon sa kama. Mga katropa, di ay turbo food supplement for men gama sa Yes to Health Incorporated nga adunay maka og huasca nga mooy mo pa energy nimo mahatag og boost siya nang imong libido mga katropa nga makakumpati kapag gyud sa imong asawa. Safe imnon 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na. Kaysa turbo, wagas ang lakas. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropang Raybags alang sa balitang espesyal. Kasikas Express Balita.